Diyan na. Ay, nakaila na. Paasa kay na si kuya do. Gani Rizlo, paasa kini mo kuya ba? Sumuka ni mo, Rensoy. Bulabog magay ka. Mao na, tumana lagi imong saad para masaligan pa ka. Unsa man ni si Bugoy oy? Iska mo na pud tingali ko ani. Ganihara ko diri, wa pa jud ko si puta. Asa man tong ingon ni Jana ni statwa? Ay, mao day ni oh. Nani siya sa likod ba? Atuon ako be. Ay, naday ka diha ha. Nagyaw-yaw na oh. Uy, basta di jud ka maabot ron. Mulakaw na jud ko ron. 5 seconds na na akong limit sa imuha. Ato na ako be. Lagot ako ni Mugoy. Ato na ko eh. Uy, Jana, asa man ka? Paasa kay ka ba? Kanina ra ko diri. Ay, kasuko go. Ug di lang ka gwapo goy. Di jud ti ka paaboton. Nagmeans ni ba? Sa puton man. Sige jud, pasuk a jud ko goy. Wa jud ko nalipay si mong ibuhat. Tan-awa ra gud ko ug gana kaayo. Diyan na. Ay, nakaila na. Paasa kay na si kuya do. Gani Rizlo, paasa kini mong kuya ba? Sumuka ni mo, Rensoy. Bulabog magay ka. Mao na, tumana lagi imong saad para masaligan pa ka. Salamat. Sunod dyan na ha. Ay, napaasa ha. Ah, Jana, diyan ko nimo. Diyan ka tilo sa akong kagwapo. Uy. Punta pitiya, uy. Wow, paa pa lang. Ulam na. Prince, mintag magkita pa ta. Kay ulian ta ka sa 100. Uy, murag kamayon mong kong bayanan eh. Kato man ang gibiyaag barkada. Duulon be. Uy, Audrey. Prince, may gani, nagkita ta. Ilisan ta ka sa 100. Wow, pagkaswerte na lang. Nganong swerte man? Alangan, kagkwarta na. Kakita pa ko si Muha. Prince, ako po rin, swerte kayo. Nganong swerte man pod? Makabayad naman ko sa utang. Mauro man din na. O, Prince, oh. Sus, ayaw na na. Di na ko magpabayad. Prince, murag ikaw na gyud. Di ko pabayad. Ay, panguyaban, di ka sunod. Hala, si kuya. Irakaw pa. Yaan na po ba eh. Ara, sagdi na na sila. Ayaw pa buot. Dako naman na sila. Bad man na. Dali, biyaan. Ay, maghilabot mo po ka, oy. Alangan, gwapa man ko. Palibat-libat pa. Oy, selos. Ara, pwede magdula ta. Nakay korta. Na, ah. Undaw. Atik man ka. Dala, oh. Uy, korta-korta. Uya, dula na ta. Hatag daan. Sige.